Pipila ka lagyong eskwelahan sa Agusan del Norte ang dunay kuryente gamit ang solar power technology atol sa pagsugod sa balik eskwela sa miaging semana. Ani report. Mitabok og sapa, miagi og tag-as nga bukid. Kini ang kapinduha ka oras nga biyahe sa mga opisyal sa Department of Education sa pagpanguna ni Secretary Sani Angara ug ubang opisyal sa lokal nga kagamhanan sa Agusan del Norte aron lang maabot ang pipila katuluhaan sa mga lagyong dapit sa Buena Vista, Agusan del Norte. Lakip niini ang Dato Saldong Domino Elementary School nga anaa sa hilit nga lugar sa Sitio Mapangi, Barangay Simbalan. Tungod sa kalayo niini sa sentro sa lungsod, wala kini kuryente. Busa-ubos sa programa sa DepEd nga energization of off-grid schools o mga gitawag nga last mile schools o mga tulunghaan nga walay kuryente sa pakigalayon sa National Electrification Administration ug DICT, dunay kuryente ang tulunghaan lakip internet connection. Kini pinaagi sa solar power technology. Sumala ni DepEd Secretary Sani Angara, gilaumang himuon kini sa kapin 200 ka mga tulunghaan sa nasud. Pinakauna sa buong bansa. But after this, there will be 290 according to admin. Galing yung budget sa DepEd, pero ang mag-administer is the National Electrification Administration. Kaya nitong bigyan ng kuryente ang mga buong eskwelahan, whether 2 classroom, 4 classroom, 6 classrooms, up to 16 classrooms. Meron kaming module na plug and play na kapag na-identify na namin ang elementary school, dadala namin ang setup na ganito at magkakaroon na sila ng kuryente para magkaroon sila ng internet. Nagpasalamat sab ang lokal nga kagamhanan sa maong proyekto. And today, we really see the fruit of collaborative efforts dahil marami pong agencies ang nagtulong-tulong ngayon para mas mapabuti ang lagay ng Dato Saldong Elementary School. Nang hatag sabang DepEd o mga laptop o tablet sa tulungaan alang sa mga estudyante. Gibisita sab sa DepEd ang usa ka Alternative Learning Center building nga giinagurahan sa maong lungsod. Nag-inspeksyon sab si Secretary Angara sa pipila ka classroom sa Agusan National High School ug sa Barangay Duungan Integrated School sa Butuan City. So this morning dun tayo, tumawid tayo ng dalawang ilog. We drove 2 hours. Tapos ito, after that, nag-inaugurate tayo ng first alternative learning center dyan sa Buena Vista din. Tapos ngayon, tinignan natin, in-assess natin yung mga schools dito at saka yung mga plano ng city government, pinakinggan natin. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.